Wala, may mula dyan. Una dito. Pag medium ka tamang jake, magbabayan ka ng small. Yun guys, today's vlog, maglalambat kami. Bali first time na naka-uniform guys, balik na lang pa. Medyo madami kasi kami. Stay tuned. Oh guys. Nyata. Nyata. Buang-buang guys. Yung Tanangan niya to, kung siya kaparo-paro ko. one down. Tilapia. Wala? Nalakat na. Nyeta. Ha? Oh! Tilapia. Tamanin? Malapal mo. Napistim garut. Buwan ng Maynila. Guys. Ay, tinusok nun. Tilapia yang naman. Alam litam ko. Tilapia. Ada puan. Lempo. Mau aja
Dadya man pa, dadya pa lang. Ano? Eh, urela doa ya ko urela doa. Alam nyo, dua. Doa. Nay. Dalawa guys. Nay. Hindi nga siya. Na tayo. May nakuha din si Kulot guys. Pati doon o, si Lemmy. Karaala tayo butan. Teme. Yung gunin dyan pulon. Ay nga tamang kasi. Oo. Wala rubado na sa pala masigit ako na saw. Pungtot kada kwan. Tapupulon eh. Sarwag na lahat mo pa na sa aton. Hey, jagay. Ingat sa makakaburan. Ninit ko ulit. Para balasa. Bang! Galala. Nagarot na dyan. Yan yung inagasya dito bandat to yung. Sasagsak na lang. Damay ta. Bangking pa yung ko. Yan yung may-ari guys oh. Patingin. Dito niya. May nakuha ka guys. May nakuha ka. May nakuha ka. Diego. Yun o. Oo. Ano yan? Naglayo lang kay matuhot eh. Ano lang? Awan idi ko. Hindi may human siniga ide. Ay lang na sigayin ko ma. Ay matubang asaw. Ha? 500 sa lagi daw. 45 ko na. Dito tanay. Ay! Namingat. Tanangan mo mo. Banay ko tadi. Pag-drive talaga. Ito. Takal mo.
Dati kang pala glilinis ka rin. Ay, nagkapugayan to ah. Diba? Unog. Oh. Unog. Yeah. Unog. Ay, ano. Unog. Piston kami nun ah. Katakkalan. Ang dami. Hmm. Ang daming kuha guys. Puro tilapia. May isang buwan-buwan. Yun guys, naayos na yung lambat. Papakawal na. Doon naladay di tito. Apay, banitan nyo mo. Hindi kasi sa amin yan. Apay, pinupukan daya. Puno. Karin! Ang ganda mo. Hey! Ayan guys. Magbabanlaw ka lang kami dito. La. Ngan chukos ka mo gaming? La. Wow. La. Hindi mo nagtali. Mabuto nagbitain. Lasi ka man Mang Joy? Ama tukul ya mo. Oh. Maan. Pa nagkasingkol. Woohoo! Testing! Ito mo mag-break. Aglala. La. Pero may nga tinurukura na dilihan niya. Oh! Kasano dive ti Seaman? Ah? Ala. Kasano dive Seaman? Hindi dive Seaman ah? Agtumbling mo. Agpasang. Alag, sasabay kayo ah. La. Kaya kita ka to. Talagay pili na yun. Nabagsak ti swimming data. La. Di kayo ah. La ah.
Hello. Kamu matukod? Dalam? Apa ka ng temeng ato? Sungad ta kasi dyan ah. Kiklala. Ang problema.